Lucas, Kapitulo 24. Unya, gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan, ug ang pagkaila nila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa paan. Samtang nagsugilon pa sila niini, mitungha ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, Ang kalinaw, maguban ka ninyo. nakurat sila og nalisang, ug naghuna-huna nga nakakita silag multo. Apan miingon siya kanila, Nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduha-duha kamo? Tanawan ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil. Ako gayud kini. Hika pa ako. Ug makita ninyo, kay ang espiritu walay unod ug mga bukog. Sama sa nakita ninyo nga ania kanako. Gisulti niya kini, ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo ug hilabihan ng ilang kahibulong, apan nalipay sa ilang nakita. Busa gipangutana sila ni Jesus, Doon na ba kamoy makaon dinhi? ug gihatagan nila siyag usa ka buok nga sinugbang isda, ug gidawat kini ni Jesus ug gikaon diha sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, Kining mga butanga, mao gayud ang akong gisulti kaninyo, samtang uban pa ako kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga naisulat, mahitungod kanako sa balaod ni Moises, ug sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo. Unya, gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, Kini maong nahisulat, nga ang Mesiyas, kinahanglan nga mag-antos, ug unya mabanhaw sa katulong adlaw. Kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa iyang ngalan, ang mensahe may tungod sa paghinulsol, ug sa pagpasaylo sa mga sala, ngadto sa tanang mga nasod, sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi ni ining mga butanga.